Start. Mayong buntag sir, asa ka karon? Ay buntag, Seminarista Jerome Dabalos. Iya ko karon sa Birhen Nature Resort sa La Hacienda, Alicia. Ipakita sa atong mga viewers. Nindot kayo nga tubod, no? Spring. Rather na springs babaw na may supply aning swimming pool. Okay sir. Nga unsa may mga pamalandong nimo karong butaga? Pagtanaw nako sa spring dito, Jerome, nahinumdum ko sa pulong sa Ginoo sa Juan 4:14 nga nag-ingon nga kaniya nga mutuo kanako hatagan kog buhing tubig nga mubugwak sulod kaniya sa tubig nga mohatod sa kinabuhing mga katapusan. Og ang maong tubig nagsimbolo sa gitawag og grasyang makasantos, sanctifying grace. Ang grasyang makasantos mao ang grasya nga naa sa atong kalag nga gihatag pinagi sa sakramento sa bunyag ug kinahanglan naa ni sa oras nga ikaw mamatay, Brother Jerome, kay mao ni ang imong ticket sa gingharian sa langit. Dili ta kasud sa langit kung wa nang maong grasya. Disagi ka ng grasya gikan sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo sa krus ug gipadagayday sa sakramento sa simbahan o pinagi sa bunyag ato nga dawat. Mo na, Brother Jerome, kinahanglan ta maghimog mga pag-ampo mayong buhat penitensya, sakripisyo. Kay pinaagi ni ana mutubo ang grasyang makasantos. Ug kun mutubo na, malig-on ta, di na ta dali mahog sa salang mortal. Plus mahimutang santos o balaan. Nya ang grasyang makasantos usab maoy makapalig-on sa atong kalag nga makalahutay ta, no? Makatabang sa paglahutay. Inubanan sa gitawag nato actual grace, no? So katong sangpot gyud sa kaluwasan, gihatagan sila sa specific special actual grace ang gitawag og gracia efficax. So efficacious grace. So ako nahinumdum, Jerome, pinagi ning tubig sa gasa sa Ginoo, no? Sa grasya. Angay natong ampingan. Gisugo man ta, Brother Jerome, sa Biblia nga 2 Pedro 3:18 nga tumubo kamo sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pagtubo sa grasya pinagi sa sakramento ug sa mayong buhat. Kahibalo pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon sa panudlo sa simbahan, pagpaminaw sa atong mga magtutudlo. Mana nga akong auhag na itong tanan, dili nato usikan ang grasya sa Dios nga itong nadawat, 2 Corintios 6:1. Kung saan man pag-usik, kung nausikan kinis uban, kung mubuhat tag mortal sin, mayabo, mawa ang sanctifying grace. No? Apan, salamat sa Dios nga kung simbakuhay nahog ka sa mortal sin, pinagi sa kumpisal, mauli ka na kanato. Apan, subo palandungon nga bisan tuod mauli ang maong grasyang makasantos, dili sa tanang panahon ang pagbalik ana equal level sa time nga ikaw nawad-an ni ana. Tungod kay mag-agad man na sa disposisyon sa atong kasing-kasing. Kung minus kag kontrisyon o paghinusol sa imong pagkumpisal, mauli ang grasyang makasantos pero dili same level sa dihang nawa ni diha kanimo. Mao na nga sayang kayo. Kasi paglabay sa daghang katuigan, nakatigom kag daghang sanctifying grace sa imong kalag, pero gituyo nimong pagbuhat og sang mortal. Pagkumpisa gasalig ka nga magkumpisal ra ka, pero ang pagbalik ana ubos na nga level sa unsay original level ni ana sa pagkawa ana kay lagi mag-agad sa disposisyon sa atong kasing-kasing. So, mao na, Brother Jerome, ang akong auhag sa atong mga igsuon na pinagi sa atong gamayng pamalandong at tanaw nato ining tubod spring. Okay, salamat kayo sa imong manindot og mga fruitful nga pamalandong, Sir Lord. Salamat kayo, Brother Jerome, o God bless you.